Barat lagi minum. Ah. Okay, nah mayon punta kena tentara naison kod dia segino sa tong nagkalain-lain the pit sa papupuntan sa Pilipinas. Good morning sa ato ang mga kauban ka diri, estudyante, ang uban mo sabi diri sa ato mga kauban diri sa studio aron sa The Morning Talk. Amen? Ang Diyos kanunay magpanalangin ka natong tanan. O, good morning, sir. Good morning. Sa ato ang bago ka ron, first timer ka ron. So, what do you feel na first time? Kulbaan. Kulbaan. And is yan on murag karaminti na makita andre. Okay. So atong gina shout out ang tanan natong mga kaigsuunan gikan sa District 1 hangtod sa District 12 ang mga kaigsuunan nato nga sa kanunay nagbadasigon diya sa pagpaminaw sa ato ang The Morning Talk of the Church of God Seventh Day Tambulig Philippines. Okay, atong gina pagmusta atong mga pastor, mga district pastors, youth pastors, o bisan pa ato mga senior pastors, ang ato sa mga leaders, mga board of trustees, ato silang ginapangumusta, o ang Diyos kanunay magalamdag, biha sa inyong mga plano, alang sa kalambuan sa iglesia. Amen. O siguro kanya akong mga kauban, ako ni mga kailang batanon, basi gusto ninyo ipang shout out sila. Ikaw na? JP lang muna. Sige. Wala daw siya. Ikaw. Sige. Shout out lang ko sa mga eksona to ka sa Agusan, ilang Bagundol, o sa mga eksona to ka sa Iloilo, ng Piyadjanjan, o sa eksona to ka sa Negros, ni kaya Jason Ledres. Amen! O bisan pa sa eksona to sa Cagayan, ng kaya Jason Palma. Have a nice day sa inyong tanan. Amen. Welcome. Dihat na lang sa ito ang The Morning Talk of the Church of God Seventh Day Tambulig Philippines. Of course, ang ating mga kaigsuunan abroad, atong gina shout out kanunay si Ate Jo, aniha sa New Mexico, uban sa iyang mga gwapong mga anak. O ang Diyos kanunay mag-uban ka ninyo. O salamat sa pag-support sa ito ang The Morning Talk. Ingon usab sa ito ang mga Ahias family nasa Canada, atong gina shout out sila karon, ang Diyos kanunay magpanalangin ka natin tanan, o ang Diyos kanunay mag-hatag ka nato o mga pag-support. Ingon nga kamu, tap isa sa atong mga supporter, bisan pa din sa ato ang The Morning Talk of the Church of God Seventh-day. Ato mga kaigsuunan sa Mulabi, hello! Ato mga kaigsuunan sa Mulabi, sa Kapalaran. Okay, atong ginapangumusta din sa atong neighboring nga mga towns, sa Tanggub, sa Pulao, o bisan pa sa Uzame City, o sa Orqueta City. No, atong ginapangumusta sila, o anining kabuntagon, maayo po ang biyahe sa ato ang missionary pastor na si Ariel Cabardo, nga manguli sila diya sa Kabasalan, sa District 1. Hello, taga District 1, o ingon usab ang atong mga pastors diya, mga maabdikon, sila ang Pastor Yubal. Ang Diyos kanunay mag-uban o mag-agiya ka ninyo sa inyong pagdumalad, inyong lapita o alang sa kalambuan sa church. O sa tanan ng mga kaigsuunan di ang mga Lariusa family na din ha usab, bisan pa ang mga Valdez family na ako din ha. O ang Diyos magpanalangin mga Cañete family, hello, na ako din ha sa ato ang District 1. No? So, nining kabuntagon ang mga isoon, himayaw na ito kanunay ang Diyos, pinagi sa pagtuon na ito sa iyang mga pulong. O, as we go through sa ito ang pag-discuss na ini karon nga kabuntagon, nag-auluhan kini itong pag-aisgutan about God's plan for you and me. No? Sa may God's plan ka para sa imo, nakasabot na mga usay God's plan? Plano sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ha? Na bagay na kayo sa plano sa Ginoo, no? Sa akong kinabuhi, sa kada usa. Sa nag-andam pa Ginoo og recipe para sa imo. Ha, nag-andam pa, no? O, amen. Nag-andam pa ang Ginoo. Sa ito pa, wala pa kayo din ang mga kuhan o unsa gid ko no ang plano nga iyan nung nabat ng karon, ikaw po. Sa kahit plano sa Ginoo ni mo. Ang plano sa Ginoo para sa kuha, siguro ka na mag-serve sa simbahan. Amen. Kapila lang kong giluwas niya, nabutan ko din sa Diyos. So, nag-isay purpose
dili siya aksidente tanan pagbasin God's plan it again. God's plan gini, no? Okay, kalau kanang God's plan o God's will dudol na sila. Pero munay mangutana ko ninyo kasi unsa man ang kalainan kuno sa plan o sa dream? Dream? Oh, sa kalainan sa. Ang plano ko ang damgo. Plano ang damgo. Unsa man na siya. O sa kalainan, yung makainan. Asa may the best piliyo na ito, anak? Ang magdamgo, ang mga damgos kinabuhi o ang mga planos kinabuhi? Mga plano siguro. Nga naman? Kaya ang damgo, kaysa meron na tulog na. Okay. So ang kalainan, kay ang damgo, tulog na piyong imong mata. Pero ang plano, nagbuka imong mata. So ang plano sa Ginoo kanimo o kanako, ato ni masabtan karon mga igsoon, no? So muna mga igsoon to sa Ginoo nga ato ni paghisgutan karon nga dako kay ni siya kahimuan diha especially sa atong leadership. Happy Leadership Day kay Friday man karon, and at the same time Happy Preparation Day para og mas sa Sabat. Okay. Congratulations sa diha sa ato ang mga new members of the Church of God Seventh Day. Dinhi sa atong ibang post ganina diha nilang si Sir Mabel, nilang Trixia, og daghan pa to atong niining week nga nahimo po sila mga nag-follow po sila din ha, sa ang Pastor John Villarante nga page. So salamat kayo sa tanan ng mga followers, og ang Dios mamuhat og more grace usab ka natong tanan. Amen. So atong hinumduman mga igsoon nga niining kabuntagon. Okay? Nga ang Biblia, kung may ngunta nga samok ang church, di natakatingalahan na. Kay sukan pa kani adto na ay nagsamok nga church. Kabalo pa mo unsa nga pinakasamok nga church? Usahay bitaw ang gusto lang mo nato sa church, di ba? Walay samok, hapsay lang tanan. Hapsay lang tanan, muni muna, muna. Always remember, if you are in the truth, kung naaka sa prinsipyo sa truth, matod pa ni Jesus Christ, nagtuo mo ni Anhi ko dari para sa kalinaw ni Anhi ko dari para pagpanigbas. So muna nga, nagi, there is always a war between your spirit and the spirit of the world na maong ipanguluhan sa yawa. So the church at Corinth, imong mahibawaan niya nga pinakagubot nga iglesia sa Dios kaning naa dinhi sa Corinto. Muna nga dili ta matingala igsoon kung na may mga kaguliyang sa church, mga alayo ra kay sa ilaha, no? Kung naman tayo mga kaguliyang sa church, do not be surprised. Why? It is because nga diha sa Biblia naagid nay mga inunana, mga conflict as a family of God. Kaya nga naman, tungod kay sa una gani sa ginumalahan ni Apostle Paul mismo, the church nga iyang na-founded, no? Iyang na tukod nga church dito sa na-establish niya nga church dito sa Corinto, usapod niya sila kagubot. Huwag imong hinunduman, ang Church of Corinth, ang iglesia sa Corinto, isa na siya nga na-establish niya Apostle Paul. O gani, nag-prove po na siya nga si Apostle Paul po niya kung ipangsulatanan mismo ang mga kaguliyang niya ng mga iglesia. Bisan tuod sila nagkaguliyang mga igsoon, pero nagmadasigon gihapon sila. No, sa ilang pang discussion, especially sa mga doctrines, sa mga principles, muna nga diha nimo mabasa sa Book of Corinth, 1 Corinthians and 2 Corinthians, mabasa nimo na diha tanan kung unsay mga problema diha. Daghan kaayo diha mga igsoon nga gani mga bright sila, puro sila bright babae ug lalaki. They were very smart and sophisticated. Ato ko nang basahon ang 1 Corinthians 4:10, ingon nga inunahan nato nga kuan. First ining kabuntagon mga igsoon. 1 Corinto 4 bersikulo 10 unsa ang kaning ilahang pagka pag-explain. Okay? 1 Corinto 4 bersikulo 10 diyon sa pagsaysay ni Apostle Paul kabahi dinhi. Asa? Kami mga buang tungod kang Kristo, apan kamo nga maalam diha kang Kristo, kami nga maluya, apan kamo mga malig-on, kamo may himaya, apan kami nga walay kadungganan. You see? So si Apostle Paul, iyang girecognize ang Church of Corinth, nga diin ang Iglesia de sa Corinto, mga maalamon.
mga bride gani siya kami wala mi alam pero kamo wala bi mo kaalamon unya siya madasigon mo bisan troublesome siya nga church pero madasigon siya so diha man gud mo makita ang true friends kung naay mga kanang kaguliyang sa church mailhan po nimo diha ang God-sided or man-sided muna example diha sa Ginoo kung naay mga kaguliyang sa church pareha sa giingon ni Apostle Paul nga ingon guys siya kamo diha mga madasigon niya mga maalamon niya di daw pares niya nga wala alam na pa-opusig maing John so sa dipatang mga ito sa unahan ato sang i-open pinagi sa opening prayer okay ni Brother JP opening prayer short opening prayer Lord ining kabuntagon ni no katong kami sa pulong o uban sa ipamina karong Ginoo o gusto kami Ginoo sa what is God is plan for you and me o Lord gaya kami Ginoo gusto knowledge ang kami Ginoo katakaon kanunay o labi na pang ipamina karong Ginoo karong makagam po sila o kayuhan Ginoo namong tanan Ginoo kaya tanan Ginoo kung ipsalamatan mo pinagas sa gawin ng Ginoo sa Kristo amin. Amen. Okay. So, sila, bisang nagka-bahin-bahin ilang muna-huna, ay isa din ang isa ka church poros bright, no? pero lingon sila sa pagtuo, matod ba niya po si Paul, pero na sila'y mga nagkalain-lain ng mga huna-huna dito sa church sa Corinto. That is their problem. That is their problem. Bisang mga maalam sila, madasigon sila sa pagtuo sa Ginoo, apan atong manutisyahan nga diin naa sila espiritu sa pagkabahin-bahin. Bahin-bahin sa una-una, bahin-bahin, may pagka-espiritu sa pagka-iyayahon, may pagka-espiritu sa pagka-kusog mag-discussion. No? So, mura-mura-mura-maupon sa atong panahon karon. Mga bright puros, no? Lagi na ganito si Kuan, mga bright kayo. So, muna makita na itong eksyon nga. Dili ta matingala na you should not be ignorant and do not be deceived by through ignorance igsoon. Ngano man para nato igsoon ang church nga nagkaguliyang buot ipasabot igsoon nga naadihang yawa nga nagtandog kay nakita niyang naay kaalam napoy kaligoon. Samtang ang katong adto siya sa bulangan ngano adto pa may siya sa bulangan. Diri na lang siya sa church nga sa chuchug ba kay kang gupuna gusto niya gupun since the beginning. O sa naay mga lima kadagko kaayong mga gikagubtan sa church at Corinth, no? Sa iglesia nga, sa Diyos nga nasa Corinto. Sa 1 Corinthians 1 verse 12, nagsulti diyan mga igsoon nga ang ilahang gidiskasyonan nga over and over again is kaning kinsa ang best leader nila. Ato ko nung paminahan ng pulong sa Ginoo, 1 Corinto 1:12. 1:12. Ug ang buot ko ipasabot mao kini nga ang pagsatagsa kaninyo nagaingon ako iya ni Pablo ug ako iya ni Apollo Apollo ug ako iya ni Pablo ug ako iya ni Apollo ug ako iya ni Cephas ug ako iya ni Kristo. No, so naglibog sila kinsa kay ilang leader mo na maingsoon kaguliyang nadaan sa hibitaw na mga tao nga pupareharap mo sa church nga naglibog. Ano man yung naiduha ka book leader, tulog ka book leader, tulog ka book president. Igsoon, para na to, di na maglibog ka na. Sa ato kami itong barangay, daghan mo kay president ka. Purok president number one, purok number two, puros president. Ang importante nga, ngayon na, tanaw na to, parehas bang purok? Balag nila ka book president, basta na purok one, purok two, purok three. Wag yun na libog, Igsoon. So, sa ilang panahon, naglibog sila kinsama ni si Cephas, si Apollo, si Kristo. Asa mong kita ni? So, muna'y over and over again, dinadiscuss niya sa mga kaigsuunan na to dito sa early church. Dinadiscuss dito sa Corinto. Muna, permanente sila magkagubot dito and so on, no? So, muna, nga, una nga problema nila kung kinsa sila musunod. Pwede yung pagkabahin. Kaya siya, adirin na lang ko ng Kristo. Nahinom-nom ko sa una sa pagkagubot po sa Church of God. Kaya siya, asa mga kadapita? Sa Salim, sa Jerusalem, sa Denver. Ana, ano pa na Denver sa una, no?
Pagaman, ingon na lang to akong lulupod. Pagaman, mag Church of the Living God na lang ko. So para may isa mong nani, abot to sa mga Radio Church of God. Dagan ka ito mga Church of God sa una sa panahon sa naglibog silang Asay administration nila. Yun? Oh, no? So, di lang di ikarong ta maglibog-libog. Sa una pa na ikalibog ang iglesia sa Corinto. Isa rin ko na iglesia dito, pero naglibog sila kinsay ilahang sundon nga leader. Dahil na bahin-bahin di mga ingsun nga, leader siya nga niya, akang Apollo ko, akang Pablo ko, akang kuan ko, Kristo ko. May nam nung usap ng lolo, may ingon na itong lolo, at Church of the Living God na lang ko, kay diritsog it sa God. Kaya nagkaguliang na sila ingsun. No? So, dugay na to mga 1970s duro to. No? So, patamatawa to. Pero, through history, itong mahibawan ni Zon. So, muna ilahang mga problema kayo. Sa 1 Corinto 3:3, ang ikaduhan na po nga problema, gawa sa pagpili-pili o kinsay mo leader nila, 1 Corinto 3:3. Dapat dili ka maignorante aning mga kaguliyang sa church and so on. Kay daghang mga tao nga lack of knowledge about sa history, sa tinuod nga Church of God, tungod kay lack of knowledge sila and so on, kung naay mga kaguliyang sa church, matarantar dayon sila, then may ganoon sila, mubalhi na lang ko, din ako mga lagat. But if you are not ignorant of this, this is one of God's plan nga, nasabtan sa Ginoo nga, tungod ni sa plano sa Ginoo sa Dios kanat ni John, naay mga panghitap ko ngayon ani po usap kanila. Ang ilang i-discussan, kinsay mo leader nila. Ang ikaduhan nilang i-discussan na po nga, sige sila, sumpaki and so on, 1 Corinto 3:3. 1 Corinto 3:3. Kay mga lawas nun pa kamo. Kay sa mga pangabugho o mga pagkabahin-bahin diha kaninyo. Dili ba kamo mga lawas nun o wala ba kamo maglakat ingon sa dawi sa mga tao nga lawas nun? So, ikaduha yung so, they always argued, nagsigi sila o sumpaki kung kinsa yung pinaka-espirituhano nila. No? Sige sila discuss, pero was lang kabantay, nga nanadiay kitawag o inveying mga kasina. So, mutong ipangasapaan sila ang Apostle Paul. Ingo si Apostle Paul nga, uy, puros naman mo lawas nung tanan. Huwag may mapili ninyong kanang kitawag o espiritual. Tungod kay nagsigi sila pasiatag kinsa gyud mas espirituhano nila, no? So muna nga sa atoa pong panahon karon, naagiha po ng mga batasan na ison, magpakabalaan jud kayo din. Pagkahuman, sila na kunuhan mo'y balaan kayo, samtang ang isa din is very practical. So muna nga, ubot ho na naon, kung naay mga pagkabahin-bahin, ang imong huna-huna ganin nga magdala kag bahin-bahin ni Joon niya, but ipasabot niya po si Paul, lawas na nga. No, muna yung itawag sa, a true leader gathers people, pero a bad leader separates people. No, muna nga, inalapaninuha ko na ito, nga tanan-tanan, isig tabang ta sa isig kaayo diha sa atong administrasyon. No? So, muna nga, ang diri sa distrito, mahimo na mo diri, mutabang rin yung hatag ng mga tracts, panahon sa kuan, or Bible, or kanang mga leksyon o naay mo request. So, panghatag lang na naman. So, ano man, magtinabangay ta diha sa pagpalambo sa iglesia sa Dios. Wala talaga na akong naubong sa diha. Pero sa ilang panahon sa kuan, nagkuan sila nga, nag-ilog sila kung kinsay mas espirituhan mo nila. Pero may pangasapan sila Apostle Paul, siya, lawas nun mo tanan. Ano man, kay naa nila ang kasina, naapon nila ang itawag panagkabahin-bahin o mga unod nun nga mga huna-huna. Katabang, mahalo ka malupigan, bitaw. As a leader, mahalo ka malupigan sa isa. Once musulod na ganin ang iyong insecurity, mahalo ka malupigan at isa ka-leader. Muna gingon niya po sulpol, mga lawas nun mo tanan, wag, espirituhano ninyo. Kayo, espirituhano pa tanan, hindi ito magkagubot na church. So, muna nga, ang huna-huna, nga lawas noon, mahadlok malupigan, muna i-resulta ni Zoon nga nagkaguliyang ang iglesia sa Corinto. Kaya nga naman, kahit tungod kay nagpakabalaan sila sa isang kawaligin sa ito, more spiritual. Okay, another one, sa 1 Corinthians 12, kung ipo ng basahong diyata na ni Zoon, nag-isa po na nga ilahang gidiskasan ni Zoon, nga permanente sila magkaguliyang, kaning gitawag nila kung kinsa gyud ang pinakanindot o gasa sa ilaha. Mo na ni kaning gift in vain, no?
nagsinahanay sila, nagsinahay or nag-ingitay sila kung kinsa gitong pinaka kaning daghan o gasa. Okay, sa madaling salita, nag-discuss sila, nag-argue sila mahitungod sa mga gasa nga nadawat sa isang isa. Muna nga, sa 1 Corinthians, basahan ninyo na isang whole chapter, mabasa ninyo na din ha, kung i-review ninyo na tanan, no? Mayroon tayong panahon dari, kamo na lang basa isang 1 Corinthians chapter 12, basahan ninyo na tanan, nagsigi sila o discuss, argue, mahitungod sa spiritual gifts. Okay, na unsa man tong nabatnan sa isa, unsa nabatnan sa isa, gusto po kopyahon sa isa, so, parte nilang gubuta. Sa 1 Corinthians 14, 33-34, another problem in the church at Corinth, Church of God, na naa sa Corinto and so on, nga, matod pa ni Apostle Pablo, nag-away po sila, unsa may rule, aning mga babae diri sa sulod sa church, at ako nung basahon. O, 1 Corinthians 14, 33-34. Tungod ni ini, sagdi nga ang nagasulti sa usap kasinultihan mag-ampo nga siya makahuban. Chapter 34. 1 Corinto 14, versikulo 33. 33. Okay. Kaya ang Diyos, dili, Diyos sa kasamo, kung dili sa pakigait. Ingon sa tanan nga mga iglesia sa mga balaan. 34. Ang mga babae, pahiluma sunod sa mga iglesia, kay wala itugot kanila ang pagsulti, apan managpasakop sila, sumala usab sa ginaingon sa kasuguan. Usa sa nakagumot igsoon diha sa iglesia sa Corinto, kaning mga babae, muna nakapagumot sa mga iglesia, sa iglesia sa Corinto, gumikan kay naglipog sila sa may role din sa babae. No, magpakahilom, or magsaba, or mag... Kaya ani maguna, isiglabanan na yun sila. Tutanda lang, ang bana, na dito, nagdalang Bible lesson, yun na yung manaway, ang baba, ang asawa po mo yung mulaban. So, ang isa po ka asawa dito, magnilabanan ng mga asawa, gubot kayo ng iglesia ito. No? Sa ay bitaw sa itong iglesia, o diigit pahinomon ng mga babay, perting gubot na yun, may plenary session. Pero, ingon siya po si Paul, para masulban to ang problema sa Corinto, naging siya ka na mababae, pahiluma kayo ng mga, kasi gigamit ganin din nga teksto nga, ang tanan na lang yung church, di nalagin pa istorya ako ng babae, bisag naagigasa sa pag-istorya ang da, sa pulong ng Ginoo. Ang ingon niya po si Pablo, pahiluma na di sunod sa iglesia, di maayo nga sila magtabi-tabi. Nga no, di, unsa di ang mga babae sa iglesia sa Corinto. So, natay gi-upload na sa YouTube nga unsa man ning mga klase sa babae sa Corinto nganong gipahiluman. No, i-search ninyo na sa ating YouTube channel PDR Jan Villarande sa ating YouTube. Okay? So, muna nga isa sa ilang mga diskusyon igsoon, nag-discuss sila mahitungod unsa man gyoy role sa women diha sa church. Okay? Unsa man gid sila, magwali ba ni sila, magsulti ba ni sila tubangan o unsa man ning ilang gusto magchismis lang ba na sila? No, muna nga, ingon siya Apostle Paul para sa kasubaran, kanang mga babae, siya, let your women keep silence in the church, for it is that permitted and for it is not permitted unto them to speak, but they are commanded to be under obedience as also said the law. No? So, muna nga, they have to obey. So, muna nga, mga isulat ko sa Ginoo, dako kaayong kaguliyang sa Church of Corinth gumikan kay usahay mahuna-huna na to sa Corinto, nagkagubot ang iglesia sa Diyos sa Corinto, unsa na nakakuna ay kuan sa una sa na Facebook di lang siguro sa Corinto magubot sa tibuok kalibutan. Wala, no, di ba social media? So, munang na, we should not be ignorant on that. Nga naman, kaysa una pa, kinahanglan nga makabaluta, makakomprehenta nga ang Church of God, sukad pa sa una, nagakalibog, gumikan unsang ilang rule, unsa ilang gasa, kinsa may ilang leader, kinsa may mas espirituhano nila. So, muna nga, kaguliyang dito sa Iglesia sa Corinto. Dungaga na to. So, 1 Corinto 10, versikulo 10, isa pag hindi ka major problem dito sa church sa Corinto.
Okay, atong pagbasahon. Karon nagatambag ako kaninyo mga igsoon, pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo nga managsulti kamong tanan ug usa lamang kabutang nga sa inyong taliwala wala unta ing mga pagkabahin-bahin kundili mamahingpit kamo sa usa ka unahuna ug sa usa ka pagsabot. Oh. So si Apostle Paul iyang gitinguha igsoon nga ang ilang kadgumikan bahin-bahin ang ilang mga hunahuna. Overthinker ni sila. Kani mga Church of God sa Korinto kaniya to, mga overthinker na yan. Di gusto malutigan mo nilang mga batasan. Mahadlok sila na ay makalabaw nilang talimto. Muna nga, kani sila mga naanilang rin mga sinahon. O gani, nagkwan pa sila, they even argued over whether Paul was worthy of respect. No, so ang ngayon bigyan ni si Pablo irespeto na to. Muna lang niya, ako ka Kristo lang ko, ako ka Apollo lang ko, ako ka Pablo. So muna nagkabahin-bahin sila kinsa ilang leader yon. Pero niingon si Apostle Pablo na dapat usara ang inyohang panag-istorya. Isara ang topic, dili na daghanon. Sahay dito kung mag-post ka sa kuan sa Facebook, dapat butangan niya topic. Magkamadagan mo kung kayo ma-out of topic. Dahil magpersonalan na dahil personalan na muna ay makagubot. Pero kung stick to the topic lang yun, naging kay gasa nga mo stick to the topic lang kayo doon. So ang resulta na, hindi ka unta magkakulia. Kung sige ingon niya, ingon siya na sa to? Karong nagatambag ako kaninyo. Ambag niya? Sige. Karong nagatambag ako kaninyo mga igsoon, pinaagi sa ngalan sa atong Ginoong Jesucristo nga manangsulti kamong tanan ug usa lamang kabutang ug nga sa inyong taliwala wala unta ing mga pagabahin-bahin kundili mamahingpit kamo sa usa ka unahuna ug sa usa ka pagsabot. So gikasab-an sila ni Pablo, no? Gikasab-an sila ni Pablo gumikan kay nagpakaulaw sila. Anang bitang magbahin-bahin ako, ana, ato ko dito. May gani sa tuwa karon kay nanay duhara yung ibahin-bahin. Tayo, minsan, ikaw clergy ka, ikaw national ka. Pero buto na naon, we are all Church of God. Wala na, no? Financial association doon ang isa. So, iksukan ko din sa Ginoong, gikasapaan ta ko, napatos Pablo din rin, magkasapaan ta ni. No? Kaya magsigi man yun o kabahin-bahin ang church. Gumikan lang sa ang una-una sa isa, itakod sa isa, pero wag yun. Wag yun, wag yun, dahil tungdan, huwag naunsan na nandihan kita buwa. No? So, yung gikuan sila, gikasapaan sila ni Pablo, giulaw-ulaw sila ni Pablo, o gani, sa katapusan, si Pablo, nangayo kung siya o kanang usala, nangayo siya ang iyang inistoryan nga dapat magkahiusa din sila diha pinaagi sa gugma. No, there is always power of love. So muna nga, para sa ako, na yung mga kaguliyang, mutanaw lang ko nila pagkahuman, I still love them. Sa'yo, masuko naman, ano, magsigi pa kung magiging laman mo, anong nila pasyo dyan. Yung ko, because I love them. They are Church of God. No, dili man ako maglantaw na nila, di man wak ako naglantaw nila o kung saan na, nasyonal ba na sila. Wak ako naglantaw, ang akong gilantaw na Church of God na sila, ingunusab na kami Church of God. Amen? Bahala pa kung sa ilang thinking na di ta Church of God, pero para na to, Church of God. So muna yung tinuod nga gumay. No? So, si Apostle Paul sa 1 Corinthians 1 verse 10, okay, ulat ka ganina nga, dapat manag kahiusa. Okay. So basahan na to kanina po ang 1 Corinthians 10:10. Unsa po'y kalainan sa 1 Corinthians 10? Verse 10? Dili kamo magkabagulbol ingon nga ang uban kanila na nagbagulbol o gilaglag sila pinaagi sa maglaglag. Oo, maglalaglag. Maglalaglag. Okay, so muna, may pangasapaan sila ni Apostle Paul. Nung anong ikasapaan sila in Saon, bumikan kay ningabot ng Apostle Paul, kagulian ba ka niya church? Nga Church of God, yung tani. Yung ano man, diri sa Korinto, pwerte man kayong kuana. Kaguliyan nga. Gani si Apostle Pablo usab sa iyang istorya mga igsoon sa iyang mga panambag dito sa Korinto, sa iyang mga sulat. Niingon po siya dito, nga gigamit niya nga ang Diyos
adunay usa-usa ka plan ngadto sa atoa. Gamit niya nga ang Dios na agi mga plano sa kadausa nato. Dapat dita maglibog, dita mahadlok, malabuan ta kay ngano man. Ang plano di sa kada isa nato, mura ta og ganabang isa ka tiil daghang chinilas. Pero dili nang chinilas ayo pag ingon nga daghan kay chinilas nga kaigo nimo na tanan. Di ba? Nagid kay chinilas mo nga nagad. Lain-lain sa sukod. Lain-lain sukod. Muna gitawag nga kita ang atong tiil, lain-lain ng sukod. Muna nga, ang plano sa Ginoo, if you can fully understand the plan of God, muna nga, ingon si Apostle Paul nga, dili ta magkaguliang anak. Kaya nga naman, lain-lain man o purpose ang Ginoo sa atong life, lain-lain po siya o kanang plano sa matang ko sa kanan. Giremind ganit niya ang taga-Korinto mga isoon sa 1 Corinthians 12 verse 28, giremind niya Apostle Paul nga ang kadausa na atay unique nga gasa, na atay pinasahi nga gasa. Kaya isa magkutaan na sa gift and bay, kung waka kasabot nga kadausa na ito, lain-lain nga gasa, muna mahadlo ka malupigan, hadlo ka malabuan, lang ako ang ebanghilista nga nung labaw, nga din akong pastor bako. Di ba? So, dapat you have to understand what is the plan of God sa kadausa kay lain-lain tagsukod sa tiil. No? Pariha rata na. Wag ato ko nung paminaw ng purong sa Ginoong diingon ni Apostle Paul. Ano po rin ito? 12:28. O gibutan sa Diyos sa iglesia ang uban. Ang nahauna, mao ang mga apostoles. Ang ikaduwa, ang mga manalagna. Ang ikatulo, ang mga magtutudlo. Unya ang mga katingalahan. Unya ang mga hiya sa pag-ayo. Mga pagtabang, mga pagmando, mga nagaklain-laing sinultihan. Okay, ang tanan ba apostoles? Dili. Ang tanan ba, ang sa tagingon dita? Ang sa itong ikaduhang gasa? Ang apostoles primero, ang sa ikaduha? Manalagna. Ang tanan ba manalag na isuon? Dili. O, muna yung isulti sa Korinto. Another one, ang sa pagyod? Ang tanan ba magtutudlo? Ang tanan ba magtutudlo? Dili. Lain-lain tagasa na lang, lain-lain support at yung tiling. So, on muna nga, you should not be ignorant on the plan of God. Kaya ang, di ba, kaya ang, kuan, ang plano sa Ginoo, kada usa na to, giangay kita niya, tanan. So, muna nga, kung sa imong sukod si yung tiling, oh, ito yung imuhang ikalipa, ayaw panuot na ng uban, hindi mo kaya. Kaya ba sinong maggamay yung tiling, o ka, luag ba kayo sa yung tiling, so on, no? So, on sa pagyod, ang tanan ba, nahiya sa pag-ayo. Oh, nabagay hiya sa tanang pag-ayo. Nainangutanan ako, Pastor, ano man yung mga Church of God nga, na dili man maghiling-hiling atong kuwan. Nga na, naman lagi mga pastor, nga may kayo mo hiling yun. Yung kumunay gitawag, ang hiya sa Church of God, magminsahe. Pero dili po kayo makaingon nga, i-generalize ni mga ang tanang magbubuhat sa Church of God, sa day, wala yung mga mag-ayo. Naagiha po gigasahan sa Ginoo na ilalang ang puan sa makadiyot o naayo ning bangon gikan sa ilahang mga higdaanan o giayo sila sa Ginoo. So, kung naakay gasa nga ingon na, di dapat exercise din mo na ang gasa. Ayaw kasi na itong magwawali, hindi ka kabalong wali, mailang kumampo para sa mga masakiton. Ang so, pagigingon diya, nga pagtabang. Oh, katong magtabang, kusog kay manabang. Oh, pareha sa atong mga generous sponsors. Oh, bisag wa nato pang UA pero kusog kayo magtabang-tabang kay nakita nila ang ministry. Nakita nila kung unsa ang atong gihimo dinhi para sa kamayan sa Ginoo ug dako kini ikatabang sa iglesia sa Dios. Amen. Usay gi-reject ta sa mga tawo nga muna pero kita nagsige tag promote sa Church of God Seventh Day sa iyang pulong sa Dios. Pinaagi usab sa iglesia sa Dios. So muna mga igsoon ko din sa inyo, sa dihang makakita itong mga naigasa sa pagkamanggihatagon, buti nga na lang kami na may nabot nga Gcash din sa amuang ministry. Nga naman yung nga na igsoon, dili mo na sila mapugnan. Nga nung dili mo mapugnan, kay naa sila igasa, ang tanan ba manggihatagon? Ang uban, hinawa yun, Roy. Ang uban, mailang kayo mo correction, mailang manaway, mailang makaminos. Pero, gasa siguro nga po. Mahote lang gasa. gasa nga negative. Oh, pero, pasalamat mo gaya mong tanong na yung mga correction kayo. Di hanggang tamo improve, no? So, welcome kayo na sa morning talk kung na yung mga negative thinkers kay kuhan mo na siya ka na. Mo improve bandag sa muta na. Okay? Unay ba yan? Okay. So, ano sa pa? Pagmando. Ang tanan ba,
Ang tanan ba makabalo mumando kanang administration? Kabalo ba ang tanan mag-administra? Wala ay human. Wala. Namangan ni uban di kabalo mumando siya kogolingon. ingnon pag kaligo na. Oh, sakto pa. Kinahanglan pa og bisag dako na kay kita di ingnon pag kaligo na oy. Oh, pero ang tanan nga nang taong na i-administration, kabalo na na siya. Ini kabuntag pa lang daan, nakaplano na unsa iyang buhaton. Ah, gabi pa lang daan, nagplano na siya. Ah, ako ning andamon ning tuwalya kan maligo ko ma alas 4 sa kadlaw. So na siya administration nga gigep. Ya sa ona ni manduan ni iyang kogalingon. So ang tanan ba ina na dili, no? Bisan pa sa psychology dili kay nata gitawag og individuality. Okay, muna nga wala tay katungod magsinasina ng uban kun dili you have to know your gifts. Unsa man ni akong gasa gidai? Unsa man plano sa Ginoo nako gitagaan ko gasa? Ang pinaka plan sa Ginoo mo ginatutagaan ta gasa in order to survive. O kanang ning gasa sa pagpanginabuhi nga maayo kay ka manginabuhi. So gasa na sa Ginoo nimo igsoon. Okay? O gasa sa Ginoo sa imuha, di ka magsinasira ito. Muna gingon nga, ah, nag-negosyo man si Bingka, at aparan po na ako ng Bingka, Pilipino. Pilipino ba nga? Batasan. Yun, at aparan po na ako. Tapat po itong isa dito ah. Nalado kayo, nabarato ng Bingka. So know your gift, you know your specialty para sa Ginoo. Okay? So, ngayon sa Apostle Paul, matod pa niya, ang kada usa na atay gasa nga hinatag sa Dios. Dili ta dapat magsinasina. O, kaya kung diha magtungod sa kasina ison, bisan pa kung siya buhaton sa isa ka taong maayo, sa tanan nga nagsina niya, puros ginadautan niyang ipuhat. Huwag niya tayo kawala na. Muna yung ingon sa proverbio nga, mas worse pa ang kasina kaysa garbo. Mas maayo pa kung garbo kaysa kasina. Nga naman, ang kasina, huwag niyo kayo, you are always wrong and they are always right. So, si Apostle Pablo, muna yung ipang remind sa ilaha. Uno Corinto 12:12. Uno Corinto 12:12. Yeah, daw. Sa pag isulti na ito si Paul. Maingon ang lawas, usa ka, usa may daggan ng mga bahin. Mm. Ang tanang mga bahin sa lawas, sanglit, daggan, usa lamang kalawas, mauban, usad si Kristo. Oh, so, iyo pang kumpara ni Joon, that the body has many parts. It means to say, bisan tuod lain-lain tagsukod, lain-lain taggasa isoon nga spiritual gifts nga nadawat sa kada isa, it means to say, we need each other. Muna nga, no man is an island. Because the church is, tanan nga parts ana sa church, they are built together, sa 1 Corinthians 3:10 na, nga they are built together para nga mapurma og iglesia. Kung laksiun mo ng isa, hugno na tanan. Ngano man, pareha sa building. Oh, nagtuo ka ata nga walay gamit ng mga kawayan diyang magtuko ng building. Gihimo nila ang mga kuan. Sana? Mga damba-damba. Oh. Pagkahuman, usap pagkupuon kung napurma na. Pero gamit kayo na sila tananig. So, every single piece of the stone is useful in creating or in building a structure. No? So, muna mga example din sa Ginoo, nga mubita na nga usahay na itanggalon ni mo ana wa ta kabalo mo tay makapahugno ang imong tinanggal mao man dayto ang importante unta para si Jesus Christ ba na si Jesus Christ ya siya mo gi tanggal pero matud pa dito siya man day ang cornerstone siya mo nagpugong sa duha ka corner nya gitangtang man to mo na nga mahugno mo na igsoon pa sa Ginoo ingon si Apostle Paul sa 1 Corinthians 12 verse 12 every gifts no everyone's gifts are needed to complete a body of Christ. So, ang atong ang lawas nga imong nga ang iglesia isa ka lawas, we need each other. Oh, need nato tong katong kuan, katong troublemaker, need gihapon nato na sila. Nganu man, kay aron sa ingon niya nakabalo ta musulbad. Amen. Ma-develop ang atong administration, ma-develop ang ato ang gitawag problem solving. Dili kay kita may mag-create og problem. Kung kita may mag-create ng problem as leaders, ang resulta ay saan ko din sa Ginoo, basin ikaw mahinungdan nga di matukod ang dili makumplito ang lawas ni Kristo. No, muna nga, ang mga tao nga mga maalamon mga igsoon, they always talk about solutions. Pero ang mga tao nga mga small minds, kanang gagmay ragmuan, they always talk people.
Pero ang mga average mind, they always talk issues. Mayroon kasi mga issue. Pero ang mga bright nga mga tao, they always talk about solutions. In order to build completely the body of Christ. So, parehas na yung puso ko. Hindi mausa ang lawas kay nagkabalibahin naman. Oo, siyempre. Siyempre, ang wala nga kamot, masina nga yung toong nga kamot. Pulan yan. Parehas na yung kamot isa. Oh. Diba, himburot kaya napakan mong putyukan. Oh. Pero parts gamang sila, wala tanggala. Kaya once imong tanggalon igsoon, ingon sa puso ko, dili na makumplito ang body of Christ. Dako kayo kapalpakan kung if you are a leader, unya nagsingkag tanggal. Nainumdum ko ni Jesus Christ, neto sila sa umahan. Ingon si Jesus Christ, kita mo ang umaho. Ingon itong mga disipulo, uy, naman na yung mga bunglayo na napoy trigo. Ingon ang mga pa, ato amo nang ito ng mga bunglayon. Ingon si Jesus Christ, ayaw. Ayaw ninyo na tanggala kay basig maapil og katanggal ng mga trigo. Amen. So ingon walay kuan, walay this si tawag ana. Disconnection. Oh, dapat dili oh. Wala dili ta magkuan siya. Moabot ang panahon manulunda rana maglain sa trigo, maglain sa bunglayon. Kay siya di labi the best kayo nga mga harvester. No, muna mga igsoon ko sa Ginoo, we should not be ignorant on that. Pero ma-ignorante ta aning mga kamatuoran nga mahitungod niini nga every gifts needed to complete the body of Christ, bisan ang imong pamilya. Kung ang imong pamilya mga igsoon na ining layas, di ba murag bikil ra kaayo? Bikil kaayo sa imong pamilya nga, ay, ining layas ang akong anak. Kaya di magpakasaba, di magpatambang. Pero bisan ining layas to siya, pare sa prodigal son, maayo kayong amahan. Pero sa samtang naglakaw ang prodigal son dito, ang amahan ng siguna-huna, biyabuto siyang anak. Gumikan po sa pagbalik sa anak, layo pa, iya din gidagan. Kaya gimingaw kayo ang amahan. Kaya ganun man, di nakumplito ang usaka pamilya kung na ay ditanggal. Muna, isang tali sa Ginoo, we should think about that. No? Nga, ingon si Apostle Pablo, tili ang ngayon magtinanggalay kay unsaon man pag-build, we are here, ang atong mission is to build up. Matod pa diha, aron nga pag-build up sa lawas ni Kristo nga mao ang iglesia. Unya, nung tinanggalay na noon mo, unya, kinsa man buka lugar na mananggal. Nahinumdum, mananggal. Pariha ko, nahinumdum ko sa Osaka Church nga nabisitaan ako, pero dili Church of God. Kaya, it's a friend of mine. Pag-abot na ko nito, nasa yung itawag this fellowship? Okay, this fellowship. Pag-abot din sa mga disfellowship, inanig ang sistema dito, ang mga dugskripto, mga kanano. May ganun sila, kanya si JP, ato ni Moni yung sala. Sort yan, Moni yung sala sa Iglesia, Moni mo na. May kinsay, isa, kung kinsay mong sugot nga ito, siyang i-disfellowship. Anak po din itong murag mga balaan, huwag na. Ingon po sa amigo nga nagdala na ako. Kamsa rin na? Siya ay, itanggal ito, kinsay mo uyon, majority na mo uyon. Ah, ay nanak din na, dali. Muto pagkawaman, ingon ko sa iyo. Niya, kinsa paglugar ng nag-anak, di po ganang natanggalungan, basig na na yung mga sikritong sala, pero wala lang mabulgar. Oh, di ba? Muna, pagkatiyot yun, giuli na po itong isa kay nag-servisyo po balik unong kabuglan. Di, nakita ko nung hanggang buta na. Oh, okay na mo, Simba. Ang kato na pong nag-anak, muna po itanggal. Tinanggalay, eh. So, muna, mga isang ko na si Ginoo, wala na sa prinsipyo sa Ginoo. Kundi we should build up together sa kuan sa Ginoo. Ano man, sa gisulti dito, sa dusi-dusi, ningon dito, nga adunay ang lawas ni Kristo, adunay daghang bahin. Sa ito pa, hindi mo tanggalon, kay bahin na siya. Mapungkol. Mapungkol walay, na. Walay makulangan. Walay makulangan. Muna nga, I always appreciate sa mga proven ministries. Okay? Mga proven ministries, sila, usahay, it's so sad to say sa history of the church, huwag na ipantanggal ang mga bright man na ipantanggal sa church. O sa ito pa, what happened to the church? Ano man, gamiton ba nato ang church para nga ang mga bugo may mabili, naroon kung siya itong imandar, tuutanan. Always, if you know the truth shall set you free. So, muna mga isawan, dapat dili ta magtinanggalay, kung dili mag-build up ta sa isang isa. Mag-build up sa isa-isa aron ang lawas ni Kristo
mahingpit siya, makumpleto siya. 1 Corinto 12:30 ato ko nung basahon imuha ko nung 12:30. Oh, imuha kay 3:1. 1 Corinto 3:1. Ang tanan may mga hiyas ba sa pag-ayo? Makasulti ba ang tanan o mga silutihan? Ang tanan makahubad ba? So, ang akong i-question ganina, naguna dahil ta. Daro na rin yun. No, i-question na yun ni Apostle Paul. 13:1. Kung ako makasulti sa mga dila sa mga tao o sa mga manlunda apan walay gugma, ahimo ako nga tumbaga nga nagatunog kon piyang-piyang nga nagatagingting. May paingon siya po sa Paul. Maghinom na lang ko kaysa mag-sulti kong daghan at pinulungan, no? Siya, gusto na lang ako itong simple na pinulungan. Kanang itawag like elementary English. Kay masabtan, pasatanan. Kanang itawag na daw, mabaw na sinibuhan, no? Okay, kanya akong makauban, di na nagkasabot itong mga laglong na sinibuhan, no? Kay ilaha, mabaw na Ixon. Ixon, kundi sa Ginoo, ingon siya, dili ta wal ang atong plan, ang plano sa Ginoo, ano gihatag ang taglain-lain ng mga gasa, nagkalain-lain ang mga hiyas nga gihatag sa Ginoo nato. It is because gusto sa Ginoo nga magamit ta diha to build up his church o isa pa niya na wala tay katungod nga magkumparar sa isa o isa. Ano man, ang imong gasa, di na pwede na kumakuhan. Muna kay lain-lain ta gasa. Pareha sa singer ba? Puros ta singer tanan, pero lain-lain ta quality sa voice. Lain-lain po ta o art of singing, pero makakanta ta tanan. Lain-lain po ta o mga timbre. Lain-lain po ta o mga genre. Oh, sa singer na mga... Pitches. Ha? Lain-lain po mga pitches. Oo, oh, lain-lain. Lain-lain po action nga ang itawag nila projection. Ano man na? Tungod kay bisan puros ta singer tanan pero lain-lain ang hiyas nga gihatag sa Ginoo kada isa nato pero kita tanan nakadayeg nga na sa Ginoo pinagi sa tumpag awit nga na kanya. Okay, so kung dili manggod ta if we are ignorant about this truth nga gisulti about the plan of God in giving us the gifts nga gihatagan ta niya mga lain-lain nga hiyas igsoon, ang resulta ana magkagubot ang iglesia tungod kay daghang ignorante mahitungod ni iningi sulti sa balaang kasulatan nga nag-iningita na dayon sila ingita din dauto na dai nilang isa dauto ng isa mangumberter pa atong uban. Pero actually ang root, no, ang gamot lang dai sa problema parehas diri sa Corinto, ang gamot ra man dai sa problema is zone kita na ron dai mga gasa. No, gasa rin yun. Muna yung siya po si Pablo, mas maay pang magsulti na lang kung klaro nga pinulungan nga masabtan sa tanan. Kaysa magsulti kung daghang hinambugiro rin ang tugon. Daghang kag kunuhin gasa niya. Di mo ka purple. O, di ka sabot tong uban. No, muna nga, hinumduman na itong mga isoon ko sa Ginoo nga ang Diyos, ang iyang gasa sa matag-usakan na ito, nagkalain-lain. Okay? Mugin ang kamaturan. Digin pwede ni mo nga ang tanan magwawali, ang tanan mag-aayo, ang tanan igsoon, lain-lain tatanan. Dapat, you have to appreciate. All we have to do is to appreciate kung maayo ba ka siya sa healing? Okay, praise the Lord. Maayo ba ka siya sa kanang itawag nga pag-comfort sa mga tao? Comforter siya? Okay, praise the Lord. Maayo ba ka siya muwali? Okay. Maayo ba ka siya mo lecture? Okay. Kung naaman ka niya halos ang tanan, Ixon, oh praise the Lord, mas muling ko ng iglesia. Amen? So, muna nga, praise the Lord, rugid ang tanan. Kung siya gingon niya sa Romans 8:28, atong basa ko. Roma 8:28. So, Roma 8:28. Para sa nakasabot, Ixon, di gina, problema ng nagkalain-lain tagasa. No, di po na mahimong burden sa church, kundi mahimo na siya blessing sa church. Okay, atong basahon. Kung hibaluan nato ang tanan ng mga butang, masintabang alang sa ikaayo ni atong mga nahigugma sa Diyos, bisa ni atong mga ginatawag sumala sa iyang tuyo. Okay, sa English, atong pa-istoryahan si Sir sa English, David. Romans 8:28. And we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to His purpose. Okay. So, and we know
And we know that all things works together for good to those who love God. No? So, kung lagi kayo tinood nga pag-ibugma sa Ginoo, pasalamat ka nga siya maayong kanta. Pasalamat ka nga siya maayong wali. Pasalamat ka nga siya maayo sa administration. Na siya leadership. Pasalamat ka nga tanan ni Lord. Dili kay ato nung dauton tong mga tao ang gigamit sa Ginoo diya sa iglesia. Kay muna ay mura na tag iglesia sa Korinto, anak. Muna kung iksoon ko diya sa Ginoo, niining kabuntagon, this is a blessing for all of us, labi na sa mga leaders, nga ayaw mo kahadlok, dili ta mahadlok na malupigan. Gumikan kay lain-lain ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Amen? So, sa unang panahon, si Apostle Pablo, nagbugat kay para sa iyang pagdumala sa kaming Corinto, Church of God at Corinth. Na naman, gumikan kay kuwaning soon, kanang naan nila ang batasan sa pagkasinahan, naan nila ang pagkabatasan sa pagka una, division ng mga punahuna, then bang dinautay sa isa-isa, then pag may mga babae nga magpabadlong, lisod ka yung sumunod ko niya sa Ginoo. So muna nga, dining kabuntagon, it is a reminder for us, it reminds us nga ang plano sa Ginoo sa matag kanimo o kanako, diha sunod sa iglesia, nga nung itagaantan niya lain-laing mga gasa in order to build up the church, para ma-build up na ito ang iglesia. Pero nining kabuntagon mga ison ko si Ginoo, we will bring you a good news. Okay? So nana ba to ang engineer din ha? Kay mga ayaw tao guan, special song before the good news. Okay. So ison ko si Ginoo, nining kabuntagon, ang Church of Corinth, usa to siya kapanamina nato, no? Kapanamina nato, nga ngano nagkaguliyang sila tungod sa mga gasa nga di makadawat ang uban, nga mauna itasa sa uban, di makadawat ang uban, nga na-leader dito, na-leader. So, muna iso, nagkaguliyang sila. It's because of the issue, nga overthinker lang sila. Unya, pangbadlong sila niya, pusul-pul tanan. Pero, luyo sa tanan, na good news. Atong, unsa may good news, luyo sa mga kaguliyang diha sa Corinto. Atong ihatag iso, ang atong una na good news na the special song. Original composition of the Temples, okay, of the HBI, nga ato ang composer ni walay lain kundi taga-Kalilangan Bukidnon, nga mao si ato ang nakarong missionary pastor nga si Janelo Migrin, yung anana siya sa Iloilo, o atong nakajuwit niya ang isa po ka composer na to nga mao po si Zywin Villarante. Let's welcome them. You
Okay, congratulations sa itong mga composers. Labi na ni itong missionary pastor karon. Ano naman sa program nga? One, BNR. Balita. Itong si balita. So, ano na siya, vlog karon. Congratulations. Padayon na igsoon. O, mainis siya mga, ang sagad mo na mag-Tagalog pula. Oh, no? So, kag-regards man sa mga kautura na itong sa Iloilo. Okay. So, hello to Zamzani Krizarong. She's watching today. Okay. So, the good news this morning is that God has made you one of a kind, unique person. Okay. Muna eh, pinaka good news. Nga, gihimo ta si Ginoo nga unique tayo. Bisan pa sa Psalms 139, gisulti sa Ginoo nga before the world began, gi-conceive na ka sa Ginoo diha sa iyang huna-huna nga money mo hang talento mo na tananin ana. So nakabalo na ang Ginoo kung kano sa ka na tao, kano sa pud ka matay. So kabalo ang Ginoo nga unsay imong mga gifts, unsay imong mga struggles in life. So muna igsoon nga nindot kay mga igsoon ko diha sa Ginoo. Ang Dios he created us individually nga unique tayo so no. So isa na sa mga good news igsoon. Isa pa nga ang imuhang trabaho is not to compare or to be like others but to discover and fulfill the same quest no. So muna igsoon ko diha sa Ginoo nga dapat ang atong trabaho dili ta magsiglantaw atong uban nga ning igsil baka sa ilahang gifts. Dili na to sila tanaw na kinsa tong ning gamit og maayo sa ilang gifts ni Lord. Dili na to ta magsigi tutok ana nila kun dili i-discover daw nato kung unsa ang gasa sa Ginoo na ana to. Always believe that every individual has a gift from the Lord. Lagi na gasa ang Ginoo. Ikaw, sa may gasa si Ginoo nimo? Computer siguro. Computer? Wa pa computer sa una? Oh, knowledge and wisdom. Asa pa? Sa may gasa ka, pagka mapainom siya nun, sa pagka. Mga bunga sa espiritu. Pag-cancer, doctrinal reading. Doctrinal reading. Nagamit na ka sa doctrinal reading every Sabbath day. Kanin, sa may kwan, gifts. Siyempre? Singing. Singing, praise and worship leaders. No? So, soon to be, at na-pray nga, na-pray composition. Okay. So, example ko din si Ginoo, the good news is that dili na to kinahanglan i-compare ang atong kaugalingon to somebody else in order to become somebody in the future. Dili. Kung dili igsoon, be what you are. Kanang kung sa'y calling si Ginoo, ang ubang bita, may pastor, wag yung talento, pastor, kay maglingkod, review ko, pastor, maminaw. Kung sa din ay muhang paglingkod sa simbahan, di na talent, di na gasa sa Ginoo. Kada ko kayong gasa na sa Ginoo nga naglingkod ra ka diha, bahalag, no comment. Ang uban diha naglingkod, natulog. Pero ikaw, nagbuka ang mata. Oh, murag naminaw. Bisag wag yun na nasaktan. Joke kaya, katawa niya, katawa. Ikaw, dili ang tanan makaagwanta o gikan sa buntag hangtod pagkahuman ng udto na naglingkod ra o naminaw sa pulong sa Ginoo. Gasa na. Okay, amen. Gasa gyud una bisan pa mo inyo wa mo kuy katampo pangutan ko magana ko. Inig panahon sa leksyon pastor. Ug imo kung pangutanon. Na, mo gani ang side na lang ko musimba kay hadlo ko pangutanon nimo. Ingo ko ay ka balaka. Kay talento na pahibaw alam mo nga di ka gusto pang pangutanon kay kanang paglingkod nimo diha na minaw ka talento na, no? Mo na gitawag nga gasa na sa Ginoo. It makes a church dili lalimig zone. Mag-unsa man ang magsigita og istorya diri nya way naminaw. Kamong tanan nga naminaw karon igsoon, you have to say praise the Lord tungod kinaatay naamoy gasa sa pagpaminaw. Dili ang tanan mo lahat ay paminaw. Ganta gasa sa Ginoo, nakadunggan, natay kamot, natay mata. Gasa, no? Gigamit na lang mo. Okay. So mahimo lang na siya og good news basta imong gamiton ang tanan. So
kung palalitan, gusto lang ka nga maka, ang imo lang ang gibuhat palitan, ang morning talk, gibuhat lang ni nato, kay para lang ma-please ang uban. No? Para lang nga, magpadayag ta sa uban, Ikson, kakapoy ng trabahoan. Ikson, magtuon pa ka, mag-midnight study pa ka para sa pagkauma. Unya, pagkahuman, inaanan mo na una, Ikson, then dili na, it means to say, kung imo nang gibuhat, para lang mahimuot tong ubang mga tao ni mo, you miss God's plan, no? You miss the best plan, God's, imong na-miss ang God's best plan para kanimo. Di ba? Kung, batang na lang, obligado mong ko, obligasyon lang ako ng mag-doctrinal reading ko. So, ang resulta, imo lang ibuhat, kaya napugus ka, buti pa sa muting soo, na-miss ni mo ang God's plan. Nauntay best plan ng Ginoo, mora to'y starting ni mo. Niya, imo na'y kasi Ginoo mag-uwali. Amen? Kaya, kung ganyan ka, upuhon yun ako ng praise and worship para ma-please ang tanan. Walay anointing, kumbaga na ito, walay anointing. Ang muha lang nga, performance lang diya sa stage. So, ang makita mo yung soon, na-miss ni mo ang best plan of God for you. No? So, ma-miss na to ang best plan. Pero, kung imong gibuhat na igsoon, kay imong giilang, magasa na sa Ginoo ni mo, then, tagaan pa yung kagaghan sa Ginoo. Ingon ng Ginoo, kung kinsa itong masaligan sa gamay, daghanon pa na niya. Pero kung kinsa itong di masaligan sa gamay, samot na di masaligan sa langko. Muna, Ikson ko sa Ginoo, do not try to please everybody else because of what you have done lang, or what you are doing sa imong kasa, Ikson. Kundili, para di mo ma-miss ang plano sa Ginoo, entire plan of God in your life, gamita ang imong gasa para sa kahimayaan sa Ginoo. In order to glorify God, dili kay para lang sa kahimayaan sa mga tao. Okay? So, sa may mga saad sa Diyos, Ikson, sa tanan ng mga nakadiscover sa ilang gasa, sa ilang kinabuhi. Okay? So, ang Ginoo ba, mudugang ba siya? O kung sa may iyahang mga plano, kung nakita niya si Brother JP nga itagaan niya gasa sa pagkanta, kung niya gigamit niya sa kalibutan, o kaha gigamit niya sa church, asa may pabor sa Ginoo? Kung sa ba, okay lang, okay, o dungagan pa baka noon siya. So, na yung mga teksto nga itong nagpamatuod, Iksoon, nga ang Diyos, kung gusto ka mo discover sa unsa may imong gasa para nga mo build up diha sa Church of God, kung asa ka nabilong karon sa imong lokal, para magamit ka sa imong lokal, Iksoon. So, ang 2 Samuel 22, versikulo 29, ang Diyos nagsaad kanimo o kanako that God will able to enlighten you. Tagaan kag mga hunahuna nga diin, makabalo ka na, mo din niya akong gasa. At ako nung paminawan ang 2 Samuel 22:29. Sobra. 22:29. Ako kalimasa? Sige. Kaya ikaw mo akong suga o Jehova. Kung si Jehova magahayag sa akong kangitngit. Amen. To those who are discovering themselves kung unsa gid ang gasa sa Ginoo, ay kabala ka, unsa maglibog mo ka. Unsa gid kaya akong gasa sa Ginoo? All you have to do is just to pray for the gifts, then God will able to enlighten you. Pagahayagan ka niya, then madiscover ni mo igsoon kung unsa de ang gasa nga naa ni mo nga magamit ka diha sa church. Basin ang imong gasa igsoon, guwapo ka nga MC. Guwapo ka mo dala og program. Amen? Sa kasal, sa every sabat. O ka, ang imong gasa igsoon, maayo ka muhatag og plato, inighuman og kuan, inighuman og simba, din, maniugto na tanan, o ikaw tighatag og plato. Gasa na. Server, no? Server ka. Oh. Dili ka lang muhatag og plato. Dili lalim. Di ba? Bahala ka din, ukan na gino. Ukan na gino. Pero ang uban, ang katong tighatag, ang uban, nangaaw na sila, hatag yapon. Ushers. Hindi po tingkol, diyan ang kamukod sa anong kalira na ako. Sa mga yun, Lord, mo, nahinomdom ko sa storya ni Pastor Dison kani. Nga, nayo sa katao nga, nagsigig daro, nagtiguang na, nagdako na yung edad, nagsigig daro. Pinako sila ang umat. Kasi Lord, inanero ba yun ang imong gusto sa, inanero ba yung imong plano sa kinabuhin mo, na kung imong magdadaro.
Unya pagka Sabado mo simba, pagka pagka Domingo daro na pod. Tagay ko no kung sign Lord eh, nga para mahibal-on na mahibaluan ako ang imong plano kung magdadaro ra bagi ko. Tan-aw siya pa ning dag-uman, pagdag-on na puro man ang katong clouds o PC. Sige sige una una, saka na no ang P man, then C. Nadugay, gi-enlighten siya sa Ginoo, gi-enlighten, gipahayagan siya, pinaagi siya makita. Yan siya, ah, ang P preach, ang C Christ, preach Christ. So, gibili ni Andaro, uli siya dito sa balay, igingnan niya ni ang tatay, tay, di na kong magdaro karon kay ang plano dahil sa Ginoo na ako, dili magdadaro. Kundili, iwali si Kristo kay preach Christ, sumala itong akong nakita na sign na pinaagi sa kanang panganod. Isya preach Christ. Tay, muadto na jugo mo, wali ko sa Ginoo. Iwali na ko si Kristo. Ingon po riyan tatay. Nga wa pod na kadawat og enlightenment. Wa mahayagi si Ginoo, ingon po riyan tatay. Sayop manggudto na, dili manggudto preach Christ ang katong P o C. Sa unsa dito tay? Siya balik sa uma kay buti pasabot sa Ginoo, plant corn. So magtanom kag mais, plant corn. Muna exhort ko na sa Ginoo. Ang Diyos will enlighten us kung unsa ang gasa sa Ginoo nga para magamit ta diha sa iyang iglesia. Amen? Even how young you are or how old you are, bahala ka kung sa imong kategory sa imong edad igsoon, gamiton ka sa Ginoo pinaagi sa imong gasa. Amen? Kung makabalo gani ka, kung makadiscover gani ka, i-enlighten gani ka, hayagan ka sa Ginoo, kung unsa imong gasa, di ka mahadlok, malupigan na ng uban ng gasa. Nga naman, kaya nag-focus ka sa imong gasa. Amen? So, muna nga, di tayo pala ka, hindi nag ko. Gamay na, tinghinlo rin ko sa, ang akong talent bitaw sa church, tinghinlo rin yun, tinghinlig rin yun sa church. Ayaw yun na kami nung si Ikson, that is your gift. Always remember, big things comes from small beginnings. Okay? Kung daghan kay kagasa, nagsugod yun na sa isa kagasa. Muna nga, all you have to do is to discover because God is ready to enlighten you. Amen. Kaduha. Okay, Isaiah 48 verse 17. Okay, ang daman ninyo daan. Isaiah 48:17. So, gawas nga ang Ginoo, maghayag kanimo kung unsa tong imuhang gasa aron magamit ka sa iyang iglesia. Ang Isaiah 48 versikulo 17 nagsulti siya. Mao kini ang giingon ni Jehova nga imong manulubos. Ang balaan sa Israel. Ako mao man si Jehova nga imong Dios nga nagatudlo kanimo sa pagpahimulos nga nagamando kanimo sa dalan diin ikaw angay muagi. Oh? So, kabalo po ng Ginoo, kano saan mo gamiton? Imong gasa. Nagaan ka niya o mga pamaagi na ang imong gasa mo gawas yun na. God will always show you the way where you should go. Para sa kanda, I'll go where you want me to go, dear Lord. Okay? So, nga naman, kung gamiton ka sa Ginoo, sa ako abitang life, sa akong life sa una, I was born in Jerusalem Church of God. Dito ko nagkatkong sa Jerusalem Church of God, sa halos sa tanan. Pero pag-abot na nga, na ko sa ministry, gigamit ko sa Ginoo sa, gitawag nila Denver Church of God, Seventh Day. Wala. Ang resulta na ko, amiko na ko tanan, na network na ko sila tanan, because I know, wala na ko gidinay kung asa ko gikan. Pero diri man ko gigamit sa Ginoo, so gihatagan ko niya og way, nga diin, diri ko gamiton sa Ginoo. Muna igsoon, nga nining kabuntagon, kung asa ka gamiton sa Ginoo, you must perform very well. Kaya basin, pag-abot sa panahon, maingon na po ang Ginoo, hawa na diha, dito na po ka. Kaya dito na po ka gamiton sa lain na po nga ko, ako ang iglesia dito. So, you have to perform muna yung itawag nga, himua ang tanan para sa kahimayaan sa Ginoo. No, dili ingon nga, gihimo lang nimo, tungod kay imo lang gusto, kundili, nagingon diri nga ang Diyos magpadayag kanimo, He will always show you the way, magatudlo kanimo, magamando kanimo, sa dalan diin kanya basta nga magamit og maayo pinaagi sa imong talento, pinaagi sa imong gasa. Amen? Muna ka mo karon sa inyong mga life karon, you are still in the process of discovering more gifts.
i-discover ninyo unsa man gyud kay gasa na kuno inana ra gyud gako utok. Dapat tinguhaon ninyo unsa pa gyud ang gasa kay ang Ginoo nagsaad man di siya mo enlighten. So ang mga tawo nga murag walay plano, oh, dili mo ipikto ning enlighten, enlightenment. Di og wa pug ka mangayo sa Ginoo, di pug ka ihatag ang dalana nga. Muna mo, it is very important, Lord. Matud pa ni Isaiah, show me, kanang gamit ako, Lord. Here I am. Pwede mo sa Ginoo, kinsa kaya may padala, no? Isa, here I am. Presenting yourself, present. Okay? So, another one. So, gawas nga ang Ginoo, mugiya ka nimo, muhatag ka nimo, kahayag, madiscover gib nimo ang imuhang talento para magamit ka sa Ginoo. Sa John 10, verse 14 and 15, atong basahon. Ako mao ang maayong magbalantay sa mga karnero, ug ako nakailas sa ako, ug ang mga ako nakaila kanako. Ako nakaila sa ako. Maingon nga ang Amahan nakaila kanako, ug ako nakaila sa Amahan. Ug ako nagahatag sa akong kinabuhi tungod sa mga karnero. No, so ang Ginoo daan nakaila na nato igsoon. Okay, nakaila na nimo, nakaila na nako. So, kabalo po ang ginaudaan nga every time nga mo discover ka sa imong gifts, Lord, gamita ko sa imong church, ang Ginoo mo hatag din na siya daan. Kay before the world began, God knows you, unsaon kanya paggamit sa iglesia. Amen? So, muna nga, dili na ingon nga, muingon na nga, wala nga tagpagtuo sa Ginoo. Ang imong gasa igsoon, dili na acquired kay gift man. No? Dili siya acquired na na-learn na nimo sa uban. O, kung dili, naging kay gasa. Gani, ang mga may bata karon may kayo champion na daan din po sa mga EGT. Diba? O, champion na daan sila. Kunya, ano mo na, dili, it's not because of the product of teaching them. Siguro, gidevelop lang to. Ang ilang talent, naladaan sila yung gifts. Built in na daan. So, muna igsoon ko din sa Ginoo, di gid ka balak-an because God knows who you are. God even know your name. Kabalo siya kung sa imong ngalan igsoon o gamiton ka sa Ginoo. Sa una nito, my name is Edwin John Villarante. Edwin John, before that, dili para Edwin John. Edwin Villarante. Then pag kami nyo na mo, nahimo mag-Edwin John. O pagka-Edwin dyan, ayun ko, sige, kani siguro, migilisan ko, kaya nahinomdom ko ni Abraham, from Abraham to Abraham, gigamit sa Ginoo, from Jacob to Israel, ko kay change ni sa Ginoo, ang akong ngalan, it means to say, gamitan ko sa Ginoo, I was still 26, 25, Jacob, gilisan ko sa Israel, o si Abraham, o kaya ang akong marriage contract, uy, nalahi man, o so, ayun ko, gamitan ko sa Ginoo, muna nga, pila katuig, nahimo ko pastor, muna nga dili ko maka atras sa pagka pastor gumikan kay I know that God called me to do this. God called me in this ministry. Muna nga God, he can able to speak your name. Okay, another one, John 16 verse 13. Apan kung siya ang espiritu sa kamatuoran, muani na siya magabando kaninyo sa tibuok nga kamatuoran. Kasi siya dili musulti sa iyang kaugalingon, kun dili nga siya magpamulong sa tanan nga iyang hinunggan o magpahayag kaninyo sa mga buta nga mahitabo. Okay. Sa gingon diha, sa English. When he, the spirit of truth, is come, he will guide you into all truth. For he shall not speak of himself, but whosoever he shall hear, that shall he speak, and he will show you things to come. Okay. So, diyan na itong makitaan mo yung soon that kung naana ka diha sa imo nag-execute ang imuhang gasa yung soon ko diha sa Ginoo. Makita na sa Ginoo, you are using that in the church. Mas daghan pagid siyang kamatuuran nga ihatag kanimo. Amen? Ma-develop. Okay? So, gikan ka sa ipong pagkasinger, mahimo kang songwriter.
Okay, himo ka composer. Ugon ka og singer ka, himo bukang gitarista. No, mahimo ka gitarista. You know how to play piano, everything basta i-perform lang nimo ang usa ka mga gasa nga ma-discover lang nimo. That is the power of discovering gifts. Nga kung ma-discover lang nimo imong gasa igsoon nga magamit diya sa iglesia, magsunod-sunod na na, ipadayag na sa Ginoo ang mga truths about you. Okay, amen? So, gikan sa pagkamagwali, you will become a writer. Okay, kabalo na kamuhimog mga leksyon, kabalo na kamuhimog tracks, bisan pa sa mga Bible study guide, makabalo na kay Igsoon, muhimog libro. Nga naman Igsoon, kay sa hinay-hinay, imong na-discover, discover, ugunya, matod pa diya, siya ang Dios nga diin, magpakita kanimo, magpadayag kanimo, gaghan pang mga kamatuoran. Okay? Siguro karon naka-discover mo pila ka buki imong gifts. Siguro ang imong gifts primero kantara, worldly pagyud. Di ba? Pero pag-abot nimo sa Church of God sa atong mahibawan, o di nahimo na siya og worship leader. O karon nagkabalo na pod mo gitik-gitik gamay. Okay? Kani sa una hilom lang. Hilom lang then mura na pitok-pitok mata. Pero karon nahimo na siya og doctrinal reader. No, doctrinal reader every Sabbath day. O karon na napot mo sa morning talk. So, ina na, God will show you new truths, mga bagong mga kamatuuran sa inyong kabalingon, sa atong kabalingon. Every time na magpagamit ta sa Ginoo, pinaagi kung madiskubrihan ni mo ang imuhang gasa. Hindi yun, Pas, na wata ka balo, sa plano sa Ginoo, eh. Oo. Wata ka balo, what if na, ibuon ba ka sa Ginoo, Tuhan, yan ang pastor, na wang. Kaya naman, maghatag ang Ginoo o mga bagong kamatuoran about you. I never dreamed to be a pastor before. Not in my wildest dream na mahimong pastor because I am only a musician and singer sa church. Pero what happened? Ipadayag sa Ginoo, ingunana. So, muna nga, kinsa man ta mo balibad sa Ginoo. Amen? So, kabalo ko yung son, kamuusap nga kuhan ka ron. Try to discover your gifts kay magamit na tanan diha sa pagpalingkon sa church. Magamit na tanan para ma-build up na to ang lawas ni Kristo nga mao ang iyang iglesia. So, enough mga example sa Ginoo. Do not stop discovering your gifts. Ngano man, the more nga magsikag discover ang Ginoo, muhatag kanimo og kahayag. Ikaduha, muhatag siya og mga pagmando sa imong dalan. Asa ka paingon para ma-discover lang nimo ang imuhang mga gasa. O ang ikatulo, always remember that God even know your name. Nakabalo siya kinsa imong ngalan o unsa imong gikinahanglan. O labaw sa tanan sa dihang, you are on the gifts na gigamit na nimo di sa Ginoo. Ang Ginoo magpagpadayag pa o daghang kaing mga kamatuuran. Nga, makaingon na nang kamaong na ikuha ni. Then, pag sum up, anak, muna gitawag in the compensation of time, pag-abot in the fullness of time, ang mahitabo yung zoon, you will become somebody in the eyes of the Lord. Muna yung pinaka-importante yung zoon. Nga naman, you can able to preach, you can able to sing, you can able to do everything in the church para makapalikon sa church. Amen? Kung labaw sa tanan, mutaas ang imuhang pagpailob o pagka-humble itson. Okay, the more nga naghantag achievement, the more nga we will be humbled down through our struggles and through our experiences. Okay? So, dinhi mga igsoon ko din sa Ginoo, hinaut nga nalipay ta sa ato ang nakatunan karon mahitungod sa mga plano sa Ginoo nga sama dayta sa mga tiil nga dili ta tupong tanan og tiil, lain-lain tagsukod sa sapatos. Pero isa ra ang atong puntarya, sapatos. Amen? So, karon, mangutan na ta sa both sides, what do you learn? Sa may mong nakatunan ka ron, nalipay ba ka? Oh, yes. Oh, sige. Ako nakatunan ka ron, abot ko manina sa itong 1 Corinto 12, 28, ang matag-usa ka na ito, dahil lahat itag mga yes, hindi nata sa Ginoo. Sa itong panahon ka ron, daghan gyud yung mga tawo nga lalahi gyud mga nagatunan, mga hiyas dili ata sa Ginoo. Gara ay daghan pud ra kay masuya tungod lang sa gasa. Uban gyud na utay na, uban mo gayon magpinatyanay na. Ah, nakainumdum ko atong abot history sa Bible nga si
kainog si Abel. Mm. Ibabas nga giyamot ni patay si Abel. Mm-hmm. Dito to dili inato siya ara sa tuong isig tao sigun sa pagal siya kalatalin inato siya kanon na inato siya siya dauton kay ug kun niyang kuan mo mo niyang yata sa Ginoo lalahi mo level. Mm-hmm. So kay siya level ay ikaw level 1 ka siya level 2 na siya dapat di ka kaapas niya kay murag ML na oh ML yeah. Nato igsoon nga ato ang ati manu nato ang yata sa Ginoo nga yes. Ay tanawan uban yan sa inaan nila. Ang imo may timanon. Oh, kay, discover. Oh, discover kay di na timanon mo kay kuya log. Sige panghilap, sige panglabot sa uban. Kaon nang Ginoo imong yes nga naani mo. Mm. Itagaan na bitas sa Ginoo kuan mga yo hatin niya sag yes para lalahi ta kanang kuan. Para magamit sa siya. Kay kung bati sumukod biya kay kung mapareha ta tanan mo yes. Sumo sumo ay. Sumo kayo. Sumo kayo. Oh. Oh. Tama. Atong ilan karon nga digi di maayo masuya. Ah, di gyud ba ayo masuya. Dapat atong timo na to ang hiyas nga. Ato baog. Ang imong talento may ka mong hugas og plato. Ay pag siya kung nangatulog ra. No, so wala nga practical nga mga simple nga mga gas. Okay, so adto ta ni Sir Aljon. Sobrang naman yung Brother JP. Muna ginoon nga din, kopya-kopya, kailan lang mo ka gasa. O sa po, di ba? Muna yung ako nalang na, kasi tag sa ito, kitagan mo kasi tag sa maplano sa Ginoo. Nata yung punteriya, kay nasaya din sa Ginoo nga, asa na tapos dalong. Wala yung balong galing nga, maabot ko din sa Church of God. Church of God. Stay ka sa una. Okay, strictly ko sa pansauna, sa DA. So, karon abot ko Church of God, wala Adam ha. So, that ang Ginoo gyud nag plano, nag-decide dagang plano para sa imong kinabuhi. Mm. Nga usa pa kung nakatunan, is kanang adi kita magsinati niya kay usa na siya sa makagubot sa atoan kamuyo o sa tong church. Oh. Pranako, ako'y kapareha o hiyas, pareha ni Manoy. Kabalo gyud ko, well aware ko nga mas maayo siya nako, pero wala ko na suya saya kay kabalo ko nalipay ko kay when it comes, kung ako na makalisod, na ako'y kaduulan. Tama. Alam, kaduulan niya. Umungutan na kung unsaon nini, unsaon nini. So, dili siya ang kasuyaan. Kaya kung masuya, kasuya. Paano yung matapang na ako kung ako'y makalisod? Oh, that's a great idea. Okay. Di ba? Tama, tama. So, muna. Oh, sige, go. Muna, itong mga hiyas, gamitong ginato. Kaya sa una, kung mga hiyas, pampana, kanta. Hindi ko ba naman kanta sa una gali. Ngayon, drawing. Mm-hmm. Pero karon kung isa ka hiyas na gamit yun ako sa dress sa Ginoo kay nakadoktrina ako tapos click sa mga to ang slides okay sa to ang mga gadget sa ana no so pero napakabalita ko nga murag nagsugod na pud kuno ka sa imong hiyas nga nag prayer walking mo sige daw nag prayer walking me ito ko napo ko na develop na isa kaya sa pagstorya. Sa pansangya. Sa mga balay-balay kay lawon ng kay ko. Kilo mo ko basta di ko kailas tao. Nya karon musulti na ko sa dili ko kailas. No, di ba? Mo na gingon sa Ginoo nga dungagan pa. Daghan pa kay new truth. Discover ang mga gifts. I-discover ang mga gifts. No? So kita pud nga mga leader dapat ato pud silang tabangan ng atong mga members how to discover their gifts. Ngano man, mahinom-dum ako na may mga leaders nga mahadlok malupigan sa mga member. No, dapat atong i-appreciate then ito po yung i-motivate og mayo para mas daghan kayong mga preacher, daghan kayong writer. Kanindot, ana, muna nga. Sa amuha din mga isang, we keep on helping others to discover. No, muna nga natay training center, natay HBI Harvester Bible Institute nga para nga ang mga tao, ang mga batan-on ma-build up ang ilahang mga gifts usab para sa Ginoo. Okay. Atong basahon ang Romans 12 verse 7 and 8 ingon nga conclusion. Romans 12 verse 7 and 8. So, tungod sa kagubot sa iglesia sa Corinto, gumikan sa mga gasa, gumikan sa mga tanan pa nilang ipangdiskasan kung asa sila magpasakop ng leader etc etc pero naka-focus din sila tanan sa mga gasa amoy nakapagubot nila si Apostol Pablo nagtambag na daan sumala sa Romans 12 sige 7 and 8 kung sa pagka mag
kung sa pagkamag-alagad ihalad ta ang atong kaugalingon sa pag-alagad o siya nga nagatudlo sa iyang pagpanudlo. Kung sa pagpanambag kanunayon niya ang iyang pagpanambag. Ang naghatag, maghatag siya sa inasing-kasing gayon. Ang nagapakita o kaluoy, magbuhat uban ang kalipay. Amen. So, ato masang sa English para masabton po na to. Dugang. Romans 12:7-8. Okay, Romans 12:7-8. Our ministry, let us wait on our ministering of he that teaches on teaching, or he that exhorted and exhortation. He that giveth, let him do it. With simplicity, he that ruleth with diligence, he that sheweth mercy with cheerfulness. Okay, no? So, in Pandong and Islam, no? Okay. Okay, so, ning come up into conclusion si Apostle Paul, nga matod ba niya, anyone who has the gift of serving, let him serve, should serve. Yun siya, dapat kung nakay serve, ang imuhang gasa is serving other people, then serve. Okay? So, ikaduha, anyone who has the gifts of teaching should always teach. Okay? Dili ka mo yun, ako lang pirmi ng Bible lesson, ako lang pirmi ng doctrinal reading. Oh, dapat imuha na, kay imuha ng gasa. No? So, anyone, whoever has the gifts of encouraging others, should encourage others. So, dapat igsoon, imuha na. Then, ingon siya, whoever has the gifts of giving of to others should give freely. Kung kinsa tamang gihatagon, ayaw, pugni. Amen? Kung dili, pahatagas siya, pero maminti, kaya muna iihanggasa. Amen? Kung manggihatagon ka, oh, parehas ni Aljon, parehas ani, betan, manggihatagon sila. Oh, kung basin, wapan sila ka-discover sa ilang gasas pagka manggihatagon. Hatag na, huwag na ikwarta, wala ikwarta dila sa mga hatag. Lumanaw sa local sa studio, so maghatag mo ang mga paghatagan. O, oh, di ba? O, oh, muna nga, di matag ang ganyan mo, hatag. Okay. So, anyone, matutunan niya po sa Paul, anyone who has a gift on being a leader should try hard when he leads. No? So, ginsa ganitong naigasa sa pagpangulo, dapat mangulo. Amen? Kadaghan kaya yung pangulo niya sa atong church. Pangulo, gawa sa ato ang pangulo nga physical, napaday mangulo tao diha sa ato ang mga praise and worship, ikaw ang leader. Okay? Pag diha sa women's, ikaw ang leader. Sa youth, ikaw ang leader. So kami dahil, ubong sa panang mga association ninyo diha sa church, pero tingindot kayo, daghan kayong leader. Ano man, kaya kung mapukan ng isa ka-leader, napay leader, isa. Amen? So muna, mga ison ko diha sa Ginoo, because leadership is a gift. Dili ni mo pwede nga mayroon ka, ah, nag-leader-leader man po ni Bataang. Oh, nag-leader-leader po ni Isuna. Oh, di dapat kung makabalota, uy, dati kay leadership nga get. O, sige. Kami nga, bananda ako, senior pastor. Pag na-discover na ko nga maayos siya mo leader, ako din siya i-assign dito. Okay, ikaw na ang youth leader ha, for 3 months. O, kanipod, ako po din siya, uy, may man dahil kay mo lead o women. O magpaka-women na katarong. So because leadership is a gift. Parehas na nang katulad ng mga tao nga, mayo kayong mangita o fundraising, na unsaon nga makakwarta ang church, katupod sila mga igsoon, kwanto sila. Nagyapon to sila i-gift igsoon. So, ato silang ibutang o asa ang ilang opisina, dili kay magsinasinata nila, or mahadlok ta malupigan nila, actually gibutang na sila diha sa church, ang uban writer, ang uban dasig kay diha sa ilang pagpanudlo, patudlo na to sila. Naunsa po nang tungod kay nahadlok ta sa malupigan ta, di na nato pahilumon, manong na to itong naigasas pagpanudlo. Di ba? So ayaw pat, ayaw na siya pugni isoon kay gawas na makasala ka, ang resulta, dili mo grow ang church, kay nahadlok lang ka na lupigan, personal makain na. So dapat igsoon, ayaw kahadlok nga kana siya, mayro ba na siya nga mo speaker, dila na itong napa-speakeron, kaya malupigan niya ta. Wa na tayo itudlo, aling uban? No? So, muna mga igsoon ko din, sige no, kutob sa, usay ni tao, kayo ng mga tao, ano man yung diri sa atuwa sa district 2, muna yung diri, pa-istorya akong nandanan. O, ingon ganyan sa, alam, pwede na mo istorya, kung ano ba may ganang mga youth may sa SDA.
Di ba? Kaya nung naman ito ni Misita, oh sige, istorya mo. Why gikanlukan kayo? Nga nung mahanlok man tangan na, tapos ka maturan. Di ba? So, di ba? Nalipay sila pagkato nila sa fellowship center. Kaya nag-speech sila dito mga inspirational talk. Di ba? So, muna, mga isyon ko din si Gino, para ma-develop ang ilang gifts. Okay. Kaya Gino, orin na himalwa na tanan. Ayun pa si Apostle Pablo, whoever has the gift of showing mercy, pagka maluluyon, to others should do so with joy. Dapat kuno kung nakaigasa sa pagkamaluloyon sa uban, ayaw na himo ang plastic lang, kundi na himo ang aduna kay kalipay. No? So, hinautig soon, nga inyo makita ang atong outline, nasa pilid sa ato ang picture. So, hinaut nga, kuan igsoon, kanang, inyo po nang i-take note o i-share o sabi sa ato sa uban. Do not hesitate to share it to others. The more nga daghan og gasa, the more nga daghan nga gasa nga gigamit diha sulod sa iglesia sa Dios, the more nga magmalambuon ang iglesia sa Dios. Og the more nga makasabot ta nga ang plano dai sa Ginoo sa kada usa nato dili parehas, lain-lain ang purpose ta sa Ginoo nga para mamulambo ang iglesia, lain-lain ang plano ang Ginoong gihatag, lain-lain pinaagi sa gasa. The more nga ang iglesia sa Dios magmalipayon. So, amen? So, muna, start now. Kinahanglan atong i-develop. Start now. Discover your gifts. Amen. Kaya ron, ang imong gasa, dako kayo nang ikatampo alam sa kahimayaan sa Ginoo, alam diha sa iglesia sa Dios nga gimugna sa Ginoo, nga diin diha ikaw gibutang igsoon. Pasalamatan nato ang buhi nga Dios na ining kautuhon, pinagi sa mga pulong. Let us bow down our heads for our prayer. Dear loving Father in heaven, salamat kay Ginoong Dios nga kabuntagon. We thank you so much, Lord God, nga nining kabuntagon, ikaw nagahatag ka namo og mga enlightenment, Ginoo, nga diin ang kada usa namo imong gihatagan, Ginoo, og plano, nagkalain-lain nga plano nga diin pinaagi sa mga gasa that made us unique. Nga diin kada usa ka namo, Ginoo, uniqueness sa imong paglantaw, O Dios. Nganuman tumud kay Ginoong Dios tungod sa imong mga gasa nga gihatag kanamo. Padayon kay ikaw, Ginoong Dios, nga magabubo og mga daghan pang gasa diha sa imong iglesia aron sa imong niana ang imong iglesia diri sa Pilipinas ug sa tibuok kalibutan magmalampuon, Ginoo. Lord God, I rebuke the spirit of gift in vain na mo'y makapukan diha sa maong mga gasa sa iglesia. Ginoong Dios, I release, Lord God, the spirit of unity, the spirit of one mind, aron diha sa pagbalambo sa imong iglesia. Father God, salamat kay nining kang tuon nga di nakahimo usab kami sa pagpasundayag sa imong pamatuon. Lord God, I bless usab ang tanan ng mga leaders right now, kita na, Lord God, itubuhin na mong panimang tanan. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, we pray. Amen. Mga ison ko dyan sa Ginoo sa mga kausapak. Nahimo na po na ito ang Friday episode for the leaders. Leadership, ang mga topics na nagsulti. What is God's plan for you and me, especially to the leaders. So, I'm so good as you know, only in the Pagod. Lakay salamat sa inyong pakikipan. Natin kayo ito na YouTube channel. So, i-search lang ito ang PTR Jan Villarde. Okay, kung sa page, thank you for liking and following us. Sa atong page na PTR Jan Villarde. Okay, sa atong Facebook. Salamat sa inyong pagpakipupan ko na mo. Pinaot nga, i-share o sabi ninyo natin sa uban ang ating mga nakatunan na tagon at ang kahit pinikahimuan. Alam sa tanong tao, di asunod sa iglesia ka nag-discover pa sa ilang mga kasa. Amen? So, uban sa mga kaubanan ko rin, uban sa itong technicals na pinagi ni Brother Christian Sarong Mulirante. Sabi sa akong mga sidekicks nga kaning isa mo si Brother J. Pumiho o kaning isa mo si Brother Aljon Aljon Kabahog. This is once again Pastor John Mulirante saying goodbye for now and among ibinig soon ang
blessing nyo. God bless sa inyo ang pagpaminaw tanan. Huwag kamo ibilin ng amo ang linya nga nagaingon. Ang tao, kumukaw.